Magandang morning mga boss. Ani ana usab kita sa ato ang pagpadayon sa ato ang pagkinabuhi sa matag adlaw. Dalaygon ang Dios nga kanunay nga nagahatag kanato sa tanan nga ato ang gikinahanglan ug nagtipig kanato kanunay sa matag adlaw. Mga boss, sa gihapon ubani ako ninyo sa ato ang pagtuon sa balaang pulong sa Dios nga nahisulat dinhi sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Ang atong hisgutanan karon mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Nasayod na ba ang tanan kung kinsa kining gihisgutan dinhi sa balaang kasulatan mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi? Mga boss, ubani ako ninyo sa ato ang pagpadayon aron kita makabaton pagdugang kay balo o kaalam mahitungod sa ato ang Dios. Ang atong teksto karon ana nato mabasa dinha sa unang Juan kapitulo 1 ngadto sa 4. Ang pulong sa Dios nagaingon, nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita og nahikap gayod. Gipadayag na ang maong kinabuhi og nakita namo kini. Busa nagmatuod kami niini o gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa Amahan o gipadayag kanato. Gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita og nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa Amahan og sa iyang anak nga si Hesukristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayod ang atong kalipay. Matud pa ni Apostol Juan, usa sa mga apostoles ni Ginoong Hesukristo, nagsulat sila niini aron pagmatuod mahitungod sa ilang nakita, nahikap ug nadungog. Mao si Hesukristo nga mao ang pulong sa Dios nga nagpakatao aron kita hatagan og kaluwasan gikan sa kaulipnan sa sala. Og ang mga apostoles nagmatuod niini nga kini matuod gayod, nahikap nila kini, nadungog og nakita nila. Ang usa ka kamatuoran mga boss, dili nato ma-confirm nga kamatuoran kung walay musaksi niini. Dayag kayo nga giingon dinhi nga ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita og nahikap gayod. Diha ng daan ang pulong sa wala pa buhata ang kalibutan. Tungod kay ang pulong mao ang nagbuhat sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan. Kung atong basahon pagdugang diha sa Juan kapitulo 1, akong sugdan diha sa bersikulo 1 mga boss. Ug uban ni ako ninyo. Ang pulong sa Dios nagaingon, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi. Og ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, og wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlag Juan, aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa maong kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe og motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios, dili sa tawhanong paagi o pagbuot,
Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. So mga boss, gawas sa mga apostoles, ang Dios nagpadala usab kang Juan nga magbubunyag aron sa pagsaksi mahitungod sa pulong nga naghatag og kinabuhi. Mao man bitaw mga boss nga ginaingon dinha sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, ang pulong sa Dios nagaingon, busa ang pagtuo naggikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. So mga boss, ang pulong nga naghatag sa kinabuhi dayag kaayo nga gisaksihan ni Juan ug sa mga apostoles sa mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo nga siya mao ang pulong nga naghatag sa kinabuhi nga gikan sa langit ug mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagpadayag sa kabubuton sa Dios ug sa paghatag kanatog kaluwasan gikan sa kaulipnan sa sala. Mao nga gikinahanglan gayud nato nga kanunay nga magatuon sa pulong nga nahisulat dinhi sa balaang kasulatan, sa pulong sa Dios nga nahisulat dinhi sa kasulatan. Kay sumala sa giingon sa kasulatan diha sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 nga ang tao mabuhi dili sa paan lamang kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Mga boss, hinaot nga nakatabang kaninyo kining ako ang gi-share karon sa inyo ha. O ginaot nga ang Dios magapanalangin kaninyo samtang kamo magapadayon sa inyohang pagpanikay-sikay sa kinabuhi. O ginaot nga ang Dios magauban kaninyo sa kanunay. Ug labaw sa tanan, ang Dios unta maghatag kaninyo og lig-on nga pagtuo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag og kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Amping mo kanunay mga boss og dalaygon ang Dios.